Ang pari sa Romano Katoliko walay anak. Ang pari sa Biblia naay anak minyo. So malapan na Ginoong Kristo, may nagkalain-laing hinungdan nganong dili makaminyo ang tao. Dili makaminyo ang tao kay gikapon siyang daan. Dili makaminyo ang tao tungod gikapon siya. Dili pod sab makaminyo ang tao tungod kay saging harian sa Ginoong Dios. Man ang mga paring Katoliko dili siya gitawag og minyo tungod kay misunod sila sa giingon ni Ginoong Kristo na si bisan kinsa nga makasunod niini, makatuman niini, patumana or pasunda or padawata. Man ang mga paring Katoliko before na sila ordinahan, nanay gitawag og regency kung baga. So buy-an na silang mag-decide sa ilang kaugalingon nga magminyo ko o dili ko magminyo. So kung pilion nila ang bukasyon sa pagkapari, dili sila magminyo tungod kay pahimutan nila ang Ginoong Dios. Tungod kay ingingon ni Ginoong Kristo, ang rason nganong di sila makaminyo tungod sa gingharian sa Dios. Ingon pa ni San Pablo, ingon pa niya 1 Korinto kapitulo 7, ingon pa niya nga tawag ining mas maayo pa nga mga lagad ka sa Dios nga dili ka minyo kay usa ra man ang imuhang kana bitong pahimutan ang Dios lang man kay kung minyo ka apil pa imong tawag anang asawa, apil pa imong mga anak imo man pahimutan kay syempre dugo sa dugo na gud na ang tawag ining dagan. So ingon San Pablo mas maayo pang mag-inusara. And remember si San Pablo, Romans chapter 15 verse 16, nag-alagad siya kang Kristo, nag-alagad sa Dios isip pari. So dili siya minyo. Si Kristo, ang atong Ginoong Kristo, nagtudlo nga dili makaminyo, may ubang tao nga di makaminyo tungod sa hingrian sa Dios, pangulong pari sa pagtunggihuptan sa mga Kristiyano. So buti pasabot at the same time di po siya minyo rather. Hindi po siya minyo. So buti pasabot tradisyon na sa mga Kristiyanong pari o tradisyon na sa mga Kristiyanong kaniadto nga ang ilang ministro, ang ilang pari dili minyo. Pero nganong naa may mga minyo kaniadto before gitawag og 4th and 5th century. Nga naman kay actually ang kana magong dili pagminyo disiplina man gud na sa Iglesia Katolika. Disiplina nga ilang nadawat kang Kristo. Kanang St. Matthew chapter 19 verse 12. Pero for the first 500 years dili siya istrikto nagi-implementar sa Iglesia Katolika nga naman tungod lagi sa hinungdan nga kaniadto na po yung mga pari nga minyo. For example si San Pedro, pero gituuhan man gud sa San Pedro nga tawag ining biyudo na mga accounts sa tradition nga sadyang misunod siya kang Kristo, biyudo na siya. Na ingon ana nga mga accounts. Pero granting without admitting nga minyo siya at the time. Granting without admitting. So buti pasabot sa kana nga panahon okay pa. Wala pa may balaod nga gipakanaog ang simbahang Katolika nga subay sa otoridad nga iyang gihuptan nga gikan kang Ginoong Kristo. St. Matthew chapter 16 verse 19. Wala pa man siya tawag ini gipakanaog nga balaod. So kana nga panahon okay pa. Magminyo ang tawag ini mga pare, pero again optional. Pwedeng magminyo, pwede po kang dili magminyo. Kung magminyo ka at the time, dili ka bawalan. Kung di po ka magminyo at the time, dili po ka tawag ining bawalan. Pero nakita sa simbahang Katolika nga na ay mas advantage ang pari nga dili minyo 11 na sa Western Church kaya maka-focus siya sa mission sa pagtudlo, pagwali o pag-dispense sa mga sacraments nga naa sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. So mo na hinungdan na tawag ining mga sir og mga ma'am nga pag-abot sa 5th century gipakanaog ang disiplina sa gitawag og silibasya. So si bisan kinsa nga magpari ayon dili ka tawag ining kung sa kuan pa pilion nimo ang Kristo kaysa imuhang gitawag og kinabuhi mo nang dili ka minyo. So mahulog nga dili sa San Pedro ang ilahang sumbanan, dili ang ubang mga apostol ang ilang sumbanan, ang ilang sumbanan si Kristo nga dili minyo. Okay, karon second point. Ingon pa niya ang mga pari daw kaniadto sa tawag ining sa Biblia na aday mga anak. Mga pari daw karon wala may mga anak kadaghag mga anak. So mga pari karon panahon na pero dili anak sa unod. Kung dili anak tungod sa ebanghelyo mo ng 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 15 ingon pa ni San Pablo nga bisan pag naamoy usa ka libo o napulo ka libo nga maan apan nahimo ako ninyong amahan tungod sa gitawag og maayong balita. Si San Pedro bisag di niya anak si San Marcos ingon niya akong anak nga si Marcos. So buti pasabot pag mahimo kang ministro, pag mahimo kang pari naa kay anak dili anak sa unod kung dili anak sa gitawag og
tuo. Mo na nasa Biblia, dili kay half truth lang ang ato ang i-present. Kay kung half truth ang i-present, kauban lang na sa gitawag og bot-bot. So ang tinuod nga ministro nga iya sa Dios, kung nato makit-an karong panahon, tungod kay ni pakanaog man og mandato ang iglesyang gitukod ni Kristo nga may kagahom sa pagbugko sa yuta, bugkusan pud sa langit. Ningon ang simbahang Katolika sa iyang disiplina, ang pari dili minyo. Ang ministro sa Dios dapat dili minyo. Subot pasabot, dapat muuyon ka. Nga naman, or muuyon ta. Nga naman kay simbahang Katolika na ang mitingog langit, uyon ng langit. At the same time, kana nga tradisyon, gidawat na ug na ay naglimin, nagpaluyo nga pagtuon ni anang mga tradisyon na nagikan pa sa mga apostol at that time. Akto daghang mga apostol nga tawag ining manungon nga mga dili minyo. Saint John the Evangelist, man to minyo. Pero pare ito, obispo. Di ba? Oh, daghang mga apostol nga dili minyo. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So karon panahon na mga pari pugong man sa ilang uwag man di magminyo. Ay kining mga pastoy. Di man sila kapugong sila mga uwag o tanawa. Gaminyo. Di pagkaman iangin pag ng mga pari. Ayaw nag ay na yung iangin kung kaya kamo. Padayon mo ng inyong uwag ala padayon. Ay ano iangin mga pari kaya ang mga pari gipili nila ang pagpangalagad sa Ginoong Dios nga putli, gipili nila ang pagpangalagad sa Ginoong Dios nga mag-inusara dili minyo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.